Asa ka musulat mo? Mula to. Wala, ito. To? Ay, wala. Wala. Malhundi ka din. Ay, ito, dahil. Tulangan. To? Oh. Sila may hiloto na to. Gwapo ni agi ning wala ba no? Ako bakit ko gagi pati. Gwapo mo agi wala. Katawa mo ako. Ay, sakit rin katawag. Katawa na sakit na. Ay, nagila ka. Itong nila kay kabuak. Kita kayo sa CCTV. Napupan hilot rin. Ay, dara na. Sakit? Sakit kayo ba nung testingan na yun? Tingnan mo na. Dugay na ka ng hilot ya. Nagsugod ko hilot rin 2019. Pero nagsugod ko hilot 2017 sa Riyadh. Dito dyan ang hilot. Usa na practice lang for experience. Wala, yun ka lang lang. Sariling kuan lang. Wala naman ganit. Cut on. Kanang na mo gud sa ko kaya lang di lang mo dawat ba. Kapoy mo gud. Ako mo Ha? Sakit. Kapoy ba maghilot to, kaya adlaw ka kung ani. Ako yung silot. Gamay lang ang hilot ng tag 10 minutos. Kasi na uban yan mo. Mapubakong ra. Okay ra na. Ya okay ra day na ingana. Iya, perminti ka mo kuan sa kusog. Na Ang kusog niyo mo permi ba? ano mo? Sa adlaw mo ka manghilot. Okay ra day na tapos magbasa ka. Ito po yan. Ano ko nagabasa? Ang basa na ko, basa ko daan, ligo ko daan bago mo trabaho. Pag sugod na nawala na yung basa. Hindi ko na pwede. Matulog na lang. Mahuma na. Anong basta ka dili, di pwede mo basa. Bahala kung sa imong buhaton, basta ayaw lang yun ang tubig. Mo disiplina, juta. Kaya dito mo disiplina, pag-abot sa panahon, ikaw lang pa magantos. Wala, may labot mo magpapa, kaya magbantos. Palabot siya, kaya ikaw lang yung Kung ininit di ay. mas grabe pas mo ang ininit. Kaya magkumul-humul o gininit, nagabon, kag sa kauras humol, testing yun na. Mali din na. Diba, matingala ka magkadugay, Tibuangan. magkabukat yung tiil. Mamanhid na. Madugay, alsahon na ka, hindi naman kadaog. Dugay pa, Timuang na. pindi sa asa, tanong sa inyong kuhan. Kaya, no? Sakit ay. Kaya. Ay, yung mukha. Humul-humul, testing eh. Diba, pag humana, mangita ka mong irik hilot. Manhid na ka na. May ka nakitaan ko ni mo, ma'am. Sa, Kuhan, Facebook. di man ako si Aki. Ako lang pinag-text. Yun yung pagkitas ko ha. Naman mo sa YouTube, sa kuan, Facebook, Number. agi naman sa kuan. Mahagi lang. Basta lang ka ilike nga isa ka buok Lalike, mo agi maganda. tanan. Kung Ato na sa i-like friends na ng siya, ano. kung i-like, balik-balik man na. Ah. Papaligid pa hilo to diri sigit na. Sagit na ipislit ang tray kabi butis. Dire, Kasi mo kay ida. hilo kay di ka maungi. Ano siya na yung pamatid?
Kana kayo arthritis. Ay, ito pinsan dito. Magkamay no. Kusog mo inom. Tangan. Kusog. Wala, dili naman ni Garillo sa una lang. Sigarilyo inom, ang kaya ni mo sa mong lawas, kaya niya patulugon ang dugo. Kaya kay kondisyon man ka, di pa sa katraka. Pero pag weak ni mo, pag muhinay po ka, saka na sa pasok. May uban, tulog ang tuhod, ang dugo, tuhod, ang pikalakaw. May uban, pag tulog sa dugo, ang heart, o may pinakapuyo. Mamatay. Ngayon ang gusto pa man no. Nasulog ko Amo naway. dito. Saan siya ginawa? Tabang ako. Tanduga ko na dire, tanduga, luha na, at tabi ko dire. Kani nga, wala nga sa'yo. Tanduga niya, kumutang ulo niya. Ayaw bigda, lingkod lang. Bigda, 45 degrees, wag na, para dugo, di usaka. Di usaka na, bigda na usaka na, wala na. Patay. Hemorrhage. Usaka dugo, wala na. Patay. Anak ko, higda. Anak dire, lo. Ya, hangin ni, ayaw pagpanig nga kung. Pag maratol na, nandoon na dito, na, di nakaapas. Hospital. Ayun. Doon man, pagkapot sa ospital, di pangalan ani. Nag-aasa gani mo. Interview. Kalusapan nagsugo. Uy. Nagting. Nagtinga na. Ipaigda pag yung flat. Higda pa doon, mali ang guna. Gani. Interview kita may kon ane. Namne abana ne na asawa ne, no? Binagna-down kwarta. Ha? Sakit kayo na. Sakit may pisit-pisliton sa Ang taga mo. kumutol. Ay na pagpasag hapon gabi kay na. Hindi mo kaya no so wala lang dalan. Higa naman. Ah, Kaya matungkol sa lipalig. Ang lakit. Bato. Sakit kayo. Punta ha. tagamay. Kita nung guys kakak na rin gani. Panaw. Paa, sakit sa paa. Anong sakit mo gunipaan na to? Kaya mo gunihagos tanan. Sige barog, nga pag uli masaan. Kaya para malimpyo, no? Yan, nabasa naman, maligo na lang eh. Tagamay. Hôm nay mình hết. Ban po na dai. Hôm nay. Ah. Ano ko ugas mo pa? Okay.
Gamay. Kay kasakit. Hindi na dyan kong busag. Yun lang, ayaw mo sad. Ayaw naman. Sabi na ko, pinaayaw naman. Ayaw. Manabi na hinon, dito pa mo pahilot. Okay. Kaya, kaya eh. Gawin. Sakit? Sakit kayo. Okay. Ana, ana. Ayaw na rin ah. Sana lang ka pa ah. Salap, sakit niya po. Ha? Sakit niya po na umimpot. Ah, Ang dami. Tulog naman, hindi ka kabantay. Bantay ka po ngayon. Ha? Bantay ka po. Sakit kayo. Ayun na nga. Kaya ka man. Bisa ko niya, te? ilong. Aday. Sipon. Tulog ba? Mayroon ba? Yung sakit. Dili na, katulog mo eh. Hilot ni mo. Ikaw sunod eh. Sakit. Okay, Rob. Sakit mo kayo. Namulingay po tayo. Hindi mo matagilihay. Ang gamay. Sakit ka mo.
Ipakapihin yung daan. Ipakapihin yung daan dong. Hindi na kuhan. Kuhan, kaya pa bangko. Ang bangko ay magsilang. Kapoy kayo mo no, naman bangko itong Wala ko na imong pila ka kape no. ha? Wala ko na imong pila ka kape sa passport. Pila ka kape ka ada. Sara na. Kuhan na lang, kaya lang. Pusyo ba? Approve ka, ma'am? Balik. Ano pa na? Dapan. Ang kali. Masuos naman. Ya, hindi ko tagbaka sa tambok niya. Ako na no, tata. Ang kali. Wala. Busog ulit mo. Ang sakit kayo eh. Sabi, buwayan ko nila dito. Walang pa. Manurok na naman ko, makugo. No, ano na kugo ng baka? Ay, dito. Ako dito na ang kugo. Ang mamatay sa kugo. Wala kayo, oy. Iya man gud ana dili madto ba ligi. Ay, iyang buwian dito, iyang. Ah, wala. Ay, iyang mag-antos dito, ay. Gulit na ang paguli. Naroon niya ibutang naman sa loob lang balay nga yung makaon. Maan na ako. Ulit pa ay yung baka. Bunot. Putin. Oh. Putin mo to. Wala mo sa ha? Karon ko ba? Ito ba murag si Palay Unaw? Oh. Ana. Ha? Hindi eh. Hindi ba? Sarili. Kaya hindi na lagi mo.